Maayong gabi pag-usab mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Aniya na usab ang inyong uyamot nga magwawali sa Ebanghelyo. May tungod sa Ebanghelyo ni San Juan. Kini ang inyong higala o igsuon, Pastor Absalon Rabadon Jr. nga ang atong Ebanghelyo karon nga kagab-ihon may tungod kini sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 1 versikulo 14 o mga versikulo 29 ngadto sa 34. Kining maong Ebanghelyo mga igsuon ato kining gipadayon kay ang atong gihatod niadtong miagi mauman ang Juan Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 3. Kining maong mga bersikulo sa Kapitulo 1 nahibaw-an nato niadtong miagi nga ang Dios mao ang Espiritu Santo kay sumala sa Juan 4:24 ang Dios Espiritu o kinahanglan ang magasimba sa Dios, simbahon siya sa Espiritu o sa kamatuoran o nanginahanglan ang Dios nga Amhan nga pagasimbahon siya sa Espiritu o sa kamatuoran. Musa ato usab gi say kaninyo nga ang Dios nga mao ang Espiritu Santo sa wala pa niya buhata ang langit, ang yuta ug ang tanang butang, siya diha na gikan sa walay sinugdanan, gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan. Diha na ang Dios ug nag-inusara lamang siya. Apan sa iyang pag-inusara uban kaniya ang tingog nga mao ang iyang mga pulong o pinagi sa iyang pulong inubanan usab sa gahom o kaalam o kinaadman sa Ginoo. O ang Dios nga naginusara kung sa Hebreanon nga panultihon ang pulong nga Dios in singular form El ug ang plural niini Elohim. Busa sa wala pa maghimo ang Dios sa tanang butang kauban ng mga anghel, wala siya'y kauban sumala sa Biblia. Kaya ang Dios diha na sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan. Apan uban kaniya ang iyang pulong. Aduna ba'y tingog ang Dios? Kamao siya mo sulti. Sama ka nato. Kay gihimo gani niya ang tao nga sama kaniya. Tato pa ang Dios diha na kaniya ang kamao siya mo sulti, aduna siya tingog, dili ba siya amang
nga mao kana ang pagbuhat usab kanato. Di ba usa lang kita? Ikaw higala o aduna kay tingog kamao ka mulitok, no ha? Uban kanimo ang imong tingog, usa ka lang. Ingon niya na ang Ginoo kay binuhat man kita sama sa himaya sa Ginoo, kompleto kita. Ano ha? Gihatagan niya o kita og kinabuhi, kamao kita mosulti, ano ha? Aduna kita ilawas, o bukog, ano ha? Apan makita kita bilang tao, pero ang Ginoo dili siya makita, invisible God siya, kay espiritu man siya. Ang espiritu walay bukog, walay unod, o ang espiritu dili tao. Sa ito pa ang Dios, gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, Dios siya nga espiritu, o siya ang Dios nga amahan. Kay ang buti pasabot sa aman, ginikanan. Siya ang ginikanan sa tanang mga butang, kay siya man ang magbubuhat. Busa ang Dios, uban kaniya ang iyang pulong. Kung atong basahon ang Juan 1:1, sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. So atoan na ang Dios, diha na siya, pero walay sinugdan ang Dios. Gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, Dios na siya, apan uban kaniya ang iyang pulong. Ug ang iyang pulong adunay gahom, kinaadman ug kaalam. Ug sumala sa Biblia sa unang Korinto 1:24, ang pulong sa Dios gahom ug kinaadman ug kaalam, mao ang iyang Kristo. Sa pa ang Kristo nga uban sa Dios, dili pa tao, pulong lamang siya. Tingog siya sa Dios, gahom siya sa Dios, o kaalam siya sa Dios. Busa ang adunay sinugdan mao ang pulong. Mabitaw ginaingon, sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios. Og dinhi sa atong ebanghelyo karon, Juan 1:14, atong basahon, og ang pulong nahimong tawo, og ipon kanamo mipuyo siya, nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ug amo nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Sa ato pa ang Dios nahimong tao. Unsa man ang pagka hitabo niini, mubitaw nga atong gisugdan kini sa pagpamulong dinhi sa uno-uno, sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong, ug ang pulong nahimong tawo. Buti pasabot ang Dios nga mao ang espiritu, nga adunay tingog, nga makalitok siya, nga mao ang iyang pulong, ug mao usab ang ginatawag nga Kristo, nahimong tao. Buti pa sabot gikan sa langit, mikunsad na, milusad na ang Dios, nga mao siya ang Espiritu Santo nga ginatawag nga amahan. O ang Dios nga amahan mao ang Espiritu Santo nga adunay tingog, nga aduna siya, makalitok siya og mga pulong. Samtang siya nagalusad gikan sa langit, siya nagasulti.
sa kung atong basahon ang Lucas Kapitulo 3, versikulo 21 ngadto sa 23. Ang paglusad sa Dios nga Amahan nga mao ang Espiritu Santo nagalusad gikan sa langit sa panahon kini pagbautismo kay Hesus sa edad nga 30. Mao kini nga atong mabasa sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 21 ngadto sa 23. Og sa nabautismohan na ug sa nabautismohan na ang tanang tao ug sa diha nga si Hesus usab nabautismohan na ug nagampo ang langit nabukas ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Ug sa pagsugod ni Hesus sa iyang pagpangalagad siya may panuigon nga katloan ka tuig. Edad 30 gibautismohan si Jesus. Ang Dios nga Espiritu Santo nga mao ang Amahan nagasulti. Kaya doon naman kamao man siya mosulti. Anaaman kaniya ang tingog, uban kaniya ang tingog. Busa dihang lusad gikan sa langit ang Dios nga Espiritu Santo nga mao ang Amahan nagasulti, nagapamulong. Matud pa sa tingog gikan sa langit ang tingog uban kana sa Espiritu Santo nga mao ang Amahan. Ang katong iyang pulong, katong iyang tingog, Kristo ang tawag niya to. Ang iyang pulong mo ang Kristo. Unya mulusad na karon ang Dios nga Amahan nga mao ang Espiritu Santo uban ang iyang Kristo nga mao ang iyang pulong. Og gilitok niya. Nagalitok, nagapamulong samtang lusad gikan sa langit. Lucas 3:21 o 22 og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati og gikan sa langit miabot ang tingog nga nagaingon, ikaw akong anak nga pinalangga kanimo magakalipay ako. Sa ato pa mga higala o mga igsoon, ang pagbautismo kang Hesukristo nga edad 30, kining tawo nga si Jesus edad 30, mao kini siya ang giburod no, ni Mariang Birhen nga sumala sa Isaiah 7:14 nga kung atong basahon ang Isaiah 7:14 aron atong pasundayag ang kamatuoran. Isaiah 7:14 nagaingon, busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan, ania karon ang usa ka ulay manamkon ug magaanak ug usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Kining 7:14 nga propesiya ni Isaias na pahamtang kini o kini siya
nahimugso ang giingon nga bata sa propesiya sa Mateo Kapitulo 3, mao ang katumanan sa propesiya 7:14. Naisulat sa Mateo Kapitulo 3. Mateo kung atong Kapitulo 1. Mateo Kapitulo 1. Versikulo 18 hanggang 25. Mao kini ang katumanan sa propesiya ni Isaiah 7:14 nga manamkon ang babayeng ulay nga mao si Birhen Maria. Atong basahon. Kini nagaingon. Og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Ug si Jose nga iyang bana sanglit tao man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kay Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Og sa pagbango ni Jose gikan sa pagkatulog, nagbuhat siya sumala sa gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo, nangasawa siya kaniya. Apan wala siya makigduol kaniya hangtod gikaanak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang ginganlan si Jesus. Sa ato pa mga higala ug mga kaigsuonan, kining ebanghelyo ni San Juan o ebanghelyo ni San Mateo gipanagbagat kini sa Ginoo pinaagi sa naisulat sa Biblia. Nga ang propesiya sa 7:14 diha natuman sa kasulatan ni San Mateo. Nga manamkon ang usa ka babae nga ulay, babaeng birhen nga si Santa Maria, ug ang iyang gipanamkon ug iyang ginaburod anak sa Espiritu Santo. Tato pa, ang Espiritu Santo mao ang amahan ni Jesus nga tao. Kay ang bata paganganlan man og Jesus. Sa ato pa, ang katong gipanganak ni Maria nga si Jesus, pag edad og 30, mao na kadtong bautismuhan ang tao nga si Jesus. Unya, ang pagbautismo niya na mausab ang paglusad
sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang amahan sa anak ni Maria. Busa, ang Dios nga Espiritu Santo nga uban kaniya ang tingog sa mga pulong nga mao ang iyang Kristo. Sa ato pa, ang Diyos nga Espiritu Santo nga mao ang amahan, kauban niya ang iyang pulong, nga mao ang iyang tingog, nga matudpas ni Apostoles San Pablo, mao ang Kristo sa Dios. Busa ang Kristo sa Old Testament times hangtod pag-abot sa unang siglo, dili pa siya tao, pulong pa lang siya. Samtang ang ginapanam ko ni Maria sa 7:14 sa propesiya ni Isaias, mao kadtong ginatawag nga bata nga nahimong tao nga ang pangalan Hesus. Unya, kining Juan kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 34, mausab kini ang katumanan sa propesiya ni propeta Isaias 9:6. Atong basahon. Isaias 9:6. Ingon ini ang propesiya. Nagaingon, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon. Kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Busa, tataw kaayo nga ang kadtong propesiya sa Isaiah 7:14 o Isaiah 9:6, ang katumanan sa bag-o nga tugon mao ang Ebanghelyo ni San Mateo para sa 7:14 ni Isaias o ang Ebanghelyo ni Juan para sa Isaiah 9:6. Managhiusa na karon. Managhiusa na, mag-ipon na karon ang Kristo nga pulong ug ang anak ni Maria nga Hesus ang pangalan nga mao ang tawo. Busa ang pulong nga mao ang Kristo uban sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga mao ang amahan sa anak ni Maria nga edad 30 karon, pagabautismohan na ni Juan Bautista. O pagbautismo ni Juan Bautista, sumala sa Juan kapitulo 1, versikulo 14, matud pa, ug ang pulong nahimong tao. Og ipon kanamo, mipuyo siya nga puno sa himaya, ug sa kamatuoran, ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Paglusad na sa Espiritu Santo nga mao ang Dios nga amahan, uban ang iyang tingog nagalusad gikan sa langit, nagaingon, timan ni ang tingog sa Dios nga amahan nga mao ang Espiritu Santo, mao ang iyang Kristo. Kristong tawag ni ana, pulong o gahom o kaalam sa Dios. O busa diyang nagalusad na ang Dios nga amahan nga mao ang Espiritu Santo, nagasulti siya. Kini ang akong pinalanggang anak. Unya, mipuyo ang Espiritu Santo nga mao ang amahan, uban ang iyang Kristo nga pulong, mipuyo karon diha sa lawas. Sa nabautismuhan nga edad 30, nga anak ni Maria nga tawo,
pangalan Hesus. Busa, dihang nagkahiusa na ang Espiritu Santo uban ang iyang pulong nga mao ang Kristo og mipuyo sa lawas nung tao nga anak ni Maria nga ang pangalan Hesus. Si Hesus nahimo nga Ginoo o Kristo. Sumala ka na sa buhat Kapitulo 2 versikulo 36. Gipaila ka na sa mga apostoles nga si Hesus gihimong Kristo o Ginoo. Buhat 2:36. Busa, ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod. Gayud nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo o Kristo. Buhat 2:36. Kano siya gihimong Ginoo o Kristo? Panahon sa bautismo, edad 30. Busa ang Espiritu Santo nga maong Dios nga Amahan mipuyo na karon didto sa lawas nung tao ni Hesus. Ug si Hesus nahimong Ginoo o Kristo. Busa kining milagro, misteryo sa Dios diha kang Kristo. Ato karong paliwanag kini pinaagi sa usa ka misteryo. Atong timan-an mga higala nga ang anak ni Mariang Berin tao pangalan Hesus, edad 30. Unya sa pagbautismo mao ang paglusad sa Espiritu Santo nga mao ang Dios nga Amahan. Uban ang iyang pulong nga mao ang Kristo. Ang Kristong pulong nga mo'y tingog Espiritu Santo nagaingon. Kinsa ang nagasulti? Ang Dios nga Amahan nga mao ang Espiritu Santo. Unsa man ang iyang gipamulong, ang iyang pulong mao to ang Kristo. Nagasulti. Ikaw pinalangga kong anak. Giila nga ang katong anak ni Maria, anak sa Espiritu Santo. Busa, ang anak ni Maria nga si Hesus gihimong Ginoo o Kristo. Mo bitaw ang pangalan ni Hesus, Hesus Kristo. Kaya ang pangalan ni Hesus matud pa sa Isaiah 9:6, magatawgon ang pangalan sa bata. Ang pangalan sa bata pagkatawgon nga Dios nga makagagahom. Ang pangalan sa bata pagkatawgon nga Amahan nga walay katapusan. Sato pa ang pangalan sa bata. Ang pangalan sa bata Hesus. Ang pangalan daw ni Hesus tawgon nga Dios nga makagagahom, ug ang pangalan ni Hesus tawgon nga Amahan nga walay katapusan. Sato pa kinsa man ang Dios dinhi nga tinuod, ang Dios nga Espiritu Santo nga mao ang Amahan. Siya ang Dios nga tinuod. Kapan lang ang pangalan ni Hesus gihatag ang tanang gahom sa pangalan ni Hesus. Aron ang pangalan ni Hesus pagatawgon nga Amahan nga walay katapusan o Dios nga makagahom. Sato pa, ang tao nga anak ni Maria nga pangalan ni Hesus dili Dios. Ang tao, ang bata ba? Dili to Dios, kay ang Dios espiritu man. Ang Dios dili man tao. Ang Dios wala may como espiritu, walay bukog, wala po'y unod. Apan dinhina sa nagkahiusan na ang Espiritu Santo nga mao ang Amahan, nga adunay tingog nga mao ngayang Kristo,
ang anak ni Maria nga pangalan ni Jesus gihimo na karon nga Ginoo og Kristo. Busa si Jesus ginatawag nga Hesus Kristo, Ginoo og Kristo, bote pasabot. Kaya ang pangalan ni Jesus pangalan man sa Dios nga mao ang Ginoo. Kung sa ubang Biblia ang tawag niya na Jehovah. Jehovah is salvation. Ang pangalan ni Jesus, Yeshua, sa Hebrew, nga panultihon, Yeshua. Buti pasabot, Jehovah the Savior, or Jehovah is salvation. Sa laing translation, Yahweh is salvation, Yahweh is Savior. Jesus, Yeshua. Yeshua, Jesus is the Savior. Jesus is salvation. Meaning, Jehovah is salvation, Jehovah is Savior. Mao ka ng pangalan ni Jesus, Yeshua. Pangalan ka na ni Jehovah. Mabitaw nga ang pangalan sa bata, matud pa sa Isaiah 9:6, pagkatawgon nga Dios nga makagagahom o amahan nga walay katapusan. So, ang Isaiah 9:6, ang iyang katumanan mao ang Juan Kapitulo 1 ngadto sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 34. Mao man usab ang Isaiah 7:14, ang katumanan mao ang Mateo Kapitulo 1 versikulo 18 ngadto sa 25. Naghiusa na karon ang Espiritu Santo nga mao nga amahan og ang iyang tingog nga mao iyang Kristo og ang Hesus nga tao gihimong Ginoo og Kristo. Nga ang Ginoo mao na ang Dios. Busa si Hesus sa yanong pagsabot, siya ang amahan. Sa mga mutuo. Nya daghan mang nasa hisalag niya na mga igsuon. Busa daghan por ejemplo, Iglesia ni Cristo. Wala nila matungkad ang misteryo sa Isaiah 9:6 o Isaiah 7:14. Gihiusa ka na dinhi sa katumanan sa Ebanghelyo ni Juan. Busa, sa panahon sa unang siglo, si Hesus Kristo, diha nagpuyo kaniya ang Dios nga amahan nga maong Espiritu Santo. Mao ang tag-iya sa tingog, mao ang istorya sa mga Israelita. Apan ang ilang nakita ang tao nga Hesus. Muna dili nila dawaton nga si Hesus ilang Mesiyas. Kay tao man ang ilang nakita. Wa sila masayod nga di ay ang Dios nga amahan nga maong Espiritu Santo. Excuse me. Excuse me. Ang Dios nga amahan nga maong Espiritu Santo mikunsa diha sa lawas ni Hesus Kristo. Busa mga igsuon, medyo giubo ko. Pasensya na mga igsuon total. Mga naman kiniusahay nga kung kita lagi magawali sa Ebanghelyo. Medyo sa atong pag sulti usahay tukan kita sa atong laway. Ano ha? Basta pasensya na. Anyway, binisaya kining atong pag-iistorya inigsuon mga higala busa hinut-unta nga inyo usab kining mahibaw-an ba kining misteryo kay ang misteryo sa Ginoo diha sa pangalan ni Hesus. Wala ka na matungkad sa Iglesia ni Kristo. Wala. Bisan ganing Espiritu Santo dili Dios sa Iglesia ni Kristo. Ang Espiritu Santo
Dili mo tuo ang Iglesia ni Cristo nga Dios ang Espiritu Santo. Dili mo tuo ang dating daan ni Eliseo Soriano, yung MCGI, dili mo tuo ang Espiritu Santo Dios. Mauusab ang saksi ni Jehova, dili mo tuo. Kay ang para kanila ang Espiritu Santo gahom sa Ginoo. Gahom sa Ginoo. Dili Dios. Wa sila masayod nga ang Espiritu Santo mao ang amahan sa anak ni Maria ang pangalan Jesus. Amahan. Naa ka na sa Bibliang Greek Interlinear Bible. Sa Greek Interlinear Bible, kadiyot lang ha, akong kuhaon mga higala ha, diri sa akong kwarto, kadiyot lang. Kini ang Greek, Hebrew Greek Interlinear Bible. Sa mungadto kita sa Mateo Kapitulo 1. Mateo Kapitulo 1, mao kini ang naisulat. Versikulo, tanaw na to ha. Pasensya na mga kaigsuonan. Mateo Kapitulo 1. Versikulo 18 ngadto sa kini. Atong basahon Mateo Kapitulo 1 18 ngadto sa 21. Ari ha. Ang basahon, ari oh. Mo kini na isulat. Adunay English nga translation. Now, the birth of Jesus Christ was this way. For his mother Mary had been betrothed to Joseph before they came together. She was discovered to be pregnant in womb by the Holy Spirit. But her husband Joseph, being just and not willing to make her a public example, he purposed to put her away secretly. And as he was thinking about these things, behold, an angel of the Lord was seen by him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for that in her is fathered by the Holy Spirit. And she will bear a son, and you shall call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. So, ang verse 20, ang sabi, fathered by the Holy Spirit. Kung fathered by the Holy Spirit, ang Griego ani sa Greek, kung atong basahon ang Greek ani, kahit sino man kaayo ni mga igsuon, ano ha?
verse 20. Pino kayo. Sorry. Busa nga to lang mabasa ni ini ang kwan. Verse 21, fathered by the Holy Spirit. So, mao kana mga igsoon ang katumanan ni ining aare verse 20, no, begotten by the Spirit. Ang tawag ani ang begotten or fathered by the Holy Spirit, ang tawag ani ginesen. Begotten, fathered, ginesen, and pneumatos isten agyo. Fathered by the Holy Spirit. Fathered by the Holy Spirit, ginesen ek pneumatos isten agyo. Fathered by the Holy Spirit. Mao ka na ang Grigo, mga igsuon. Busa ang amahan ni Jesus, ang Espiritu Santo. Tiyaw mo na, dili mo to ang dagkong relihiyon ng Iglesia ni Cristo. Dili sa mo to nga ang Espiritu Santo mao ang amahan. Nga matud pa sa Grigo, sa Greek interlinear, Mateo 1:20, ang amahan ni Jesus, ang amahan sa bata, ang gipanganak ni Maria, ang Espiritu Santo. Begotten by the Holy Spirit. Ginesen ek pneumatos isten agyo. Begotten by the Holy Spirit, fathered by the Holy Spirit. Mukha na mga igsuon ang misteryo. Kay kung wala mo ingunaning Grigo, adili nato mahibawan. Ano kay ang English, yan man na nga panultihon sa ato. Bisaya, Tagalog. Kay kung ma-translate na gani, sa ito pakinanglan dito sa original nga kuan, original matawag nato ni nga original manuscript kay Grigo man. Ang New Testament na isulat man sa Grigo. Mo kini siya ang atong reference, the Interlinear Bible, Hebrew, Greek, English. So ako, ginagmay raman ko sa Hebrew, kay basic naman akong na eskwelahan sa Hebrew, ancient Hebrew, busa. Pero sa Greek, medyo makabasa-basa po ta ginagmay ba? Kay, medyo theology man ang akong na human, doon naman may subject nga Greek. Dili man ta eksperto ni ana, kapan lang kay makabasa lang ta ba nga kung baga sa grade 1 murag minoldi apan importante mga igsuon nga makabasa ka, ano ha, nga para sa ani karon pino ganin ni kayo pino kayo ning pagkasulat ana igsuon na kaloy sa Ginoo bisag watay antipara, makabasa man kita na, Na, ingon na kapino. Una siya, Kita nyo mga igsoon? Kana, muna siya. Na, no? Busa, fathered by the Holy Spirit, matod pa sa English, sa Greek interlinear. O niya, kung sa Grigo, begotten by the Holy Spirit,
Ginesen ek pneumatos estin agyo. Begotten or fathered by the Holy Spirit. So, mao ka na mga igsoon ng katumanan sa Isaias 9:6 o Isaias 7:14. Dinhi gayud ninyo maila nga ang pangalan ni Hesus pagatawgon o amahan. Sa ato pa, kung ikaw halimbawa Kristiyano gyud tinuod, imong ilhon nga ang imong amahan mo si Hesus. Kaya ang ubang mga dagkong relihiyon, wa mas lang makailak ng Hesus. Wa man na nila matungkad ang Isaiah 9:6 o Isaiah 7:14. Busa karon mga igsuon, inyo karon nahibaw-an. Sa ato pa, kutob lang ta dinhi usa, no? Sa atong saysay karon, gikan sa Isaiah 9:6 ngadto sa Isaiah 7:14 ngadto sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 34. Mao ang atong gipahamtang karong gabi una o ginaut-unta mga higala nga magpadayon kamo ning atong Bible study sa Ebanghelyo. Cebuano Bible Study, kining inyong uyamot nga higala o igsuon. Pastor Absalon Rabanon Jr., daghang salamat. Mayong gabi kaninyong tanan. God bless everyone.